Oh guys, kitain nyo guys. Oh, dati di lugan nga nakabangga dyan tilugan may guys. Oh, kitain nyo. Sige. Oh. Sige, ibagam na tati kaya mo. Oh, kitain nyo guys, isupay tinakarit guys. Iso ti pakap na kam. Oh, isupay tinakarit guys. Oh, kitain nyo. Ay na kuya. Hangka nga kahit nga katungkol ka nagdaan tarupang. Yeah. Ay na, Pao. Isupay tinauyawan, datay nga rupa daan. Dati nga rupa. Ay na, Pao. Oh, kitain nyo man guys. Grabe pa nga makauyaw guys. Oh. Ay na po kuya. Nututuusan, sakto pa iti atribido. Sakto pa iti atribido tani. Barbaro day tilugan ko, barbaro day tilugan ko. Kairurwar ko day tilugan ko. Ay na, kanya kumangay madam. Si kamo tibi mangga jalugan mi madam. Oh, kita mo jalugan may. Ay na, Pao. Day dilugan nyo? Kitam di lugan nyo. Kitam di daan nga lugan nyo. Awan matigas-gas na. Day di daan nga lugan nyo. At adupay gas-gas tarupam. Takot siyo. Ay na, Pao. Nakauyaw mo tang kitain nyo man guys. Isupay tinauyaw guys. Ah. Ay na po madam. Bayadam da jalugan mi nga natungpar mo. Ay na kuya. Na anak ta talaga nga syakti atribido. Ay na, Pao, madam. Si kayo lagar tinakadungparan, si kayo pitinauyaw, si kayo pitinayabang. Ay na, Pao, gaputan na ba nang kayo? Ay na. Sir, sorry iso nga intarayan ka, tadi nakitak day tarupa man po, awan ti talag ko, awan ti pagbayad mo, yagdaan tarupam. Ay na. Day tangarupa, dati pagbayad na. Ay na, Pao. Dati nga rupa? Ay na, madam, grabe kayo mga mangtagibas mate. Ay pa sumad uray, itamit yan ti sarming ko. Day tangarupa, nadadaan pa tarupam ng dilugan nyo. Ay na, po madam, nauyaw kayo mo ununay mate. Awan ti pagbayad mo, iso nga tinarayang ka. Ay na, po madam, nauyaw ka mo ununay mate. Nagbayadam kiti dilugan may madam. Kaya mong ipapilit. Kita nyo guys. Talaga si Kati awan ti pagbayad na, nututusin. Ay, apo, day tangarupa, madagaro ti pagbayad mo. Ay na, Kinmay sa agap apuraak tani. Tanya ko matipagap apuraan madam, nga duray nakabanggakan, tumaray kalatan. Ay na, nga dyan, nagbangsimatan. Nabuyok. Sinabitak na ibong. Minyaday. Isungarod nga ko na nga agap apuraak tani. Pumutukan. Nga di pumutawag ko. Ay, kuya, bumukbukol ba tutot? Nga. Hana madam mo. Ay na. Sa bali day tuyon kuya. Tak kinsa mo day tuyon. Hukis di bulong na. Hindi ka rutay. Ikan. Hukis di bulong na. Day tagan ingit manaktak ka. Nakakiyak tuloy. Ikan.